But pasabot, maghulat lang tag kanusa niya i-resume ang klase. Naman na sila yung mga rason niya para sa kuha, ang ilang rason para po sa kaayuhan sa ilang mga constituent. Wala ko'y question diya, wala ko'y problema anak, kaayo na lang ana. Kana lang yung sakyan-sakyan na hinuon to mga nagbash kang Gobernador Cagas aron ingnon mas hawd pa silang gob. Pamata nang ingon niya, hawd na lang yun si gob sa tanan. Ako dire, ayaw po ninyong sakye ang abante. Ang mga nagbash kang Gobernador Cagas, ayaw po ninyong sakye, mura po mo. Makalingkod mo din ha, og na, wala si Gobernador. Ay butan na to makalingkod ka diha. Wala si Gobernador, pero hangakon po ka. Diba? Muna giingon ni Dr. Jose Rizal, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruruunan. Ang sa ako lang ni, balag na yung mga suko sa kuha, wala ko ka, man ko gusto, di man po ko gusto nga uyunan lang po ko ni Mayor Lau di sa Santa Cruz basta kay wag ko kauyon sing gihimo. Dito na inoon sa mo pabor sa nagbash kang Gobernador Cagas sa mga nag-ingon niya may pamanto si kuan ni Mugob ana nagunahuna pa. Dito ba naman siya ni pabor nga dapat gani unta iyang sultian, di ba? Dapat gani di siya mo pabor dito. Musabot siya nganong ingana wala pa nagsuspende sa klase si Gob. Di ba? Dapat mo explain siya nganong nagsuspende ko o nganong si Gob wala. Di kay mo pabor dito nga murag ang dating maugyod may pako. Unsa ka? O kung pangutan-on di Mayor Lau nga tama ba nang imong gihimo nga nagsuspende ka? Tama. Oh. Pero ayaw himo nga ikaw nalay tama ani. Tama kasi mong rason. Si Gobernador Cagas wala nagsuspinde. Tama po siya sa iyang rason. Yan wa niya gisuspinde ang klase. Kalagot ba ani? Again, walay mali ani. Tubago na to. Kana mga nagbash. Kabalo ko, kinsa mo. Ang ato lang din katong mga nituo kang Gobernador Cagas o katong mga nituo sa administrasyong Cagas, ayaw mo padalaan ng style sa Abante Botbot. Kana mga nagbash kang Gob, kailan man ko na nila, oy. Mga Abante Botbot, natural, ing anak yun na sila mo. Ibas sila si Gob. Ingnon lang bisag unsa nga dili maayong pulong si Gob kay wala lang nagsuspindi. Sala ba day ng Gob? Ang protokol o ang proseso ang inyong basulon. Dili kay pasanginlan ninyo ang taong nagsunod lang ana. O niya itandi na hinuon ninyo mas may paning mga nagdeklara og suspension sa classes Ang isa pong kamayor do sa Tacross kuan po siya nga murag siya ni hawd. Mayor Jaime Lau sa Santa Cruz way sayop sa imong gihimo. Tama ang imong gihimo nga nagsuspindi kag klase balag ibaypasan nimo ang DepEd. Okay lang kay concern man ka sa mga tao nimo mga constituent nimo diya sa Santa Cruz. Pero ayaw huna-huna nga ikaw ay concern din Sa gihimo ni Gobernador Cagas, tama po siya sa iyang side. Ana lang, ha? Ayaw ninyong himuang nga inyong murag kompetensyaan ninyo si Gob, mas hawd mo niya. Parehas man mo, hawd kay mga pinili man mo. Di ba? Di ba? Maunang nitingog yun ta bisag Domingong dako ba?